Mula agad po mi karon. Adto mi sa Mabini. Sa suki nila Florami. Nga ila ko nang kadanan sa unang undoy. Katong nay manag-uyab pa sila ba? Naku nila mi dadtong kuan. Pizzahan, Flor? Pizza? Dalan sila gibalik dya. Diyan na mi. Agang uyab na bayot na. Nagdaan na sa ang sugar bag. Ha? Hindi nagkamot. Di mo good? Hindi manggo. Nga na dyan na isang mata? Nalagyan ang pizza. Tarlami ah. 2.5 ramong royal. Kato, pwede talim. Kira na kay dalhon ba lang salin. Tay apam na talim po. Dada pay apam ngawa pa na luto. Isang tao ka sundoy. Merkadong hilaw. Nga maliksi nga. Di sa mo tao dati kay Amerikano hon daw. Murag Amerikano. Sa may jayangan. Wa. Nga maliksi ka Amerikano hon. Di ko kay murag Amerikano. Kay daddy man. Hiwa na. Please, putay ka ang plato. Nami ah. Naglawayan ako. Ano itong Hawaiian? Sa oras laman ta, araway kasok plato. Kain po. Sila rarabang duha, way mga hugas nila. Araw na yung gasan. Sa oras ta. Pero may lagi mo mag-close dan eh. Lakaw. Uy, di ara. Kara. Lagi. Murang ganahan ni kay kani. Lami ka diri. Kani ko no. Okay na. Ano ni aga diri po? Ah, maging yung mga na. Gada yung timlang. Sa kareha. Anong imo kung palay ano ng limo? Ato na. Ano ito siya? Sa mga pizza nga ang gawan. Ano ito rin eh? Bawal ko magkasalabi. Sa Manila kay Meryl mga na ha. Ano ito rin bro? Ano awan, hagbang na noon kay super kasungkaban. Kung gatan og tinidor na. Di, abi ko ang plato bugat. Dati dadi ka. Magyan mo ka tagingan eh. Ano sa atang estadihan? Dadi ko. Hindi mo niyo betul undog ngani. Hmm? Hindi mo undog ngani. Pilit ka ha. So ano to? Kaya nga na ubin. Hot cake naman sabihin. Pare na itlog. Yes. Karang busugan na ho. Nagkasabo-sabo ako an. Asa mo ka ari na bigas. Ito kadami. Ni hapit min daras ko an. Chidi. Chidi Highlands. Di na hangton. Ho sa, ngene sa ko. Han Kay tanawa. murag hang gamay aram katukaron. May magasa starting ato. Hala. Hanga kagi. Ah, dito nga good. Mo na asa man apong hagdanan na. Diba? Buntod ang Wa nas marami mo saka. buntod ang masuga. Hanga tirbe ay. Ha. Pawis ako. Hanga ko. Mura ka gituok. Ay patag upang moy. Di man. Para man ko gituok. Para ko tamo na. Para ka tungasan. Wa ko ning sugaan ni man. Diha ako. Mura man nagtakiong na ko.
Ano ka picture ko ta? Ano na? Diba? Madre bener kay hangin. Ang hangin nagagazo. Charan. Parang view dari gabi. Ha? View dari gabi sa mga tagkauban naging mong hinigugma. Di dari mo magkakas-gakas. Kuinit. Kung sikis-kis ha. Wait, this page na na. I love, ari ko ko. I love GD Highlands and Bigili ko. Bayview Park. Ari ko no. Asa makada ka? Lapusing. Video man eh. Pala good. Ko ni picture ana. Matagbang na mi guys, kaya ta sila pramil ito naghuwat. Amo kaagi. Dari. Asa ang graphic ay. Halo bus. Mura mo guni? Na lagi. Na. Wa. Oh, di agi ana dari. Lagi. Ina tagal mo. Ay, kuga. Ta sila pramil ito to busan. Kabuga mo na yun. Ha? Mura mo dagat na diha siguro. Dagat mo na diha. Mo na dagat sa kagdeng. Karang diha. Karang na Sumpay siya. sumpay dagat. Kandihay? Tara, tara, tara. Alam mo na bunyi ujog. Di ka na mahugma. Uy. Oh my God. Na. Karaan. Di mo kumulahos. Ada kumailab. Gas. Ngayon mahugma. Eh. Ma. Uy, ginawa ko mo na magmahugma. Namin nagluko. Ano man na? Asa? Oh, nagiris yung kaban. Naabi ko kung saan na nagluko. Yung mandi ay. Ngay, maado sa dari. Bindaha doon ka lang nai. Makalaag. Kaya makawa sa stress. Tagaan sa pamati. Minta na ako. Kaya saan sa bahay, sige, puzo-puzo. Ganahan dito ko sa bahay, nagpuzo-puzo ako dito. Taas na kong tuli, nang hinlo ko dito. Nanguha ko sa mga alikabukya. Ansa karon, kalaag ko, parang na-relax sa gang koan. Damdamin. Hindi na ako magpa-stress ron. Always happy na. Kay life is short. Naman na dagang buhok na ari. Hani mas isang buhok, kaputiun. Ngarap to. Nagado ko karong hapon na. Nagado ka ng kadagah may lab. Uban na ho. Inibalik sa ang may lab, pahuay na paglaag. Oo, samot naglaag siguro. Tara. Uy, tara naglaag eh. Pagpaligid ko no, dan la. Naglaag mo. Maglaag. Nung lag mo ko no kung mo dili jang nanghunaon. Ay jang nang nagdaot na lagi. Kay og bisag na pa mo invite na mga apam, di na ko na mo. Hujog. Kahangkan. Di man katigbungan. Adlok ano upuan. Nagarab katigbungan ka do. No? Ligid-ligid juga. Ha, tani ka do po. Oh, ilisod nagtungos. Ha? Naman tagi pas anlin. Maligid ni. Samot, lisod. Bagli ang tiil. Angat. Wala di magkaligid pa. Bagli ang tiil. Lagi bagtak man gani. Bintahan jud makalaag lagi. Kay malax pag atang mga damdamin na. Kaya mo tas sa tang problema ng isa kubang. Kani paglaaga, di man sini ingog ning gastog daghang kwartang meso. Ingon na bagay dunya. Ito na po si dunya. Si Suroy na po dunya. Kay diura man ni. Kuan ra entrance dare guys 20. Humana ko panihapon. Mag-inom na po kong tambaw kay sumpay na kinis kinabuhi. Kung niya nagpaligyan sa ang lawas nga nagbintahan kong pamati karon. Namat sa Ginoo kay kanilang tambal gipanalangin na ni Ginoo nga ko ani mag aado sa ang lawas. Nza mabaskag ko.
Agang ina ini kagabi 4 ka klase. Ni kabuntag 5. Muna day. Kaya udah ko mainom tambang malulod sa kasab ko. Naman ko giapilan nga group dari sa Facebook. Karang na mga sakit nga rheumatic heart disease. Daghan ka adyo dito yung mga luoy lagi. Kaya wa sila nakainom sa maintenance, nagkalod sa. Ako, pasalamat ko sa Ginoo kay nakainom ko sa maintenance. Salamat po sa mga tao nga nagmahal. Buhay puas nga pagmahal. Salamat ka adyo ninyo. Ako, bisag nga na yung kahimtang. Akarang ginalingaw na yung kinabuhi. O nang daghay mo ingon nga, kuan, ako kunong murag way sakit. Tabas kag ko kay nag-inom ko maintenance. Siguro ug wa pa ko nakainom og maintenance basig wa na ko ni karon. Sigto na ko cemetery kita buong na ako juta. Manar nga sa basig maka limot tabog ko. Karena pagod kemana silang dua. Nak gue saya maglibog-libog ko. Mukha ko raan. Parang iba tapos sa tangan. Parang di na ako maglibog. Ih! Ako pa na ni-abri. Ito rin isa. Pinabrihan ko. Ngayon ang tambaw di mabot na ingag ka ng may angi sa gunsong. Ako ang pong pawajan o pila ka minutos. O sa isunod din nga sa katambal. Atong may mga sakit nga na tanaw sa ang vlog. Kubati naghapon ta. At arang inaw-lingaw na ito kinabuhi. Kay kung man ta masayod o ka nang may sunod adlaw ko na natin sa Ginoo. Kay Ginoo ra man ginabot at kinabuhi. Ug mo'y Ginoo nga ko nga takarong oras ako, nga takarong oras ha. Wala tayo mahimo. Nang atang ilaw-lingaw ra natin kinabuhi. Kaya ta maganahan og mga daghang problema. At tarang enjoy katang kinabuhi kanon na erong di masayang ang atang oras daring kalibutan na. Sabaan sila limut sa kuwas. Istorya. Jumar to guys. Magkita-kita na punta rin sa uba po guys. Matong na po ko karong tagtaon ng humanang inam. Sawa pa nakasubscribe sa ang YouTube channel. Palihog lang po ko subscribe sa i-click po ng notification bell button para ma-notify masunod ng mga videos. Salamat sa inyong pagmahal. I love you ninyong tanan. Amping mo asa mo karon gibatan sa Ginoo. Bye-bye.